Nawa classmate, dagan ko medal. Nagmidal-midal uli ka sa first day of school no nga. Di mo kakibaw mo basa. Ako mama man kay kanang dunit sa ni ma'am o kanang lechon nya si lola pod kay hatag og pancit ni ma'am. Dagan ko medal. Bright man ko. Nawa, hindot kaayo. Wala ka medal. Quiet. Good morning, class. Good morning, ma'am. Uy, boy palpak. Raunsa na gud ka? Dagang ko medal, ma'am. Oo, gani nga. Nagmidal-midal naman ka. Nga first day pas klase. Ako mama kay mahatag man lechon. Lechon nga inakakan. Kanang wala na isod sa ilang. Panit na lang, ubukog. Nya lola pod kay hatag man pancit. Tsaka mo ng pansit, para sa lechon. Pampahaba buhay, ma'am. Perti pagkagaraa, dyan lagi. May muhaba ang buhay, o muapil po kahaba ang utok. Sana ang utok ko isod. Saan to man na? Gantiyan, ma'am. Naaman gudsod akong utok. Bantay bitaw ha, kini. Magsugod na sa to ang kuan, mag-oral test ta. Bright ko, bright. Na ako'y pangutana na, tubag ha. What is math? Ako, ma'am. Ay, ikaw Jasmine, what is math? Math is the study of numbers, shape, and formula. Very good. Tama. Mo na saktong Ay, estudyante. Ready tanan igpangutana sa maestra makatubag judayon. Tayon naman to ya, ma'am. Next question ha. Lisod, ma'am. Jasmine, dili sa kamutubag ha. Give chance to others. Kada ang aron maka points pud ang ubag ikaw already na nakay 100 points sa tuang oral karon. Next question. What is science? Anyone? Kasi answer. What is science? No. Ikaw boy palpak. Ma'am? Monster ka? Unsa gay to, ma'am? What is science? Science is subject. Kay ba? Right? Makaubo man ang estudyante. Science is subject. Kay ba kung subject ng science? Mo ganing nangutana ko nimo kung unsa ng science. Mao gani, science is subject. Di ka mao ti, ma'am. Lagi. Kay ba lagi ko subject ng science? Ang ako mangutana, what is science? Explain. Explain ang science. Sige, unsa man be? Gibaw na ko. Science, ma'am? Science lagi. What is science? Dragon Balls. Dragon Balls ko nawat maka sa Dragon Balls atong gisgutan. Science. Mao gani kana Dragon Balls, ma'am, kay si San Goku mo super science. Mo ti percaya na si San Goku, ma'am. Mo na imong Super nakatunan. science. Mo nakatunan mo nagbidal-midal pa kahiman-himan. Simple ra kayo pangutana nga what is science? Dili. First day pa sa klase ha. Gihubak na kunin mo ha bantig. Ay ko ina maabot ang tapos sa klase. Mahurot na kung tingog nimo, maugtas kunin mo baybalbak. Patakam ni si ma'am. Dragon Ball man na, San Goku, Super Science. Ayaw, nagpangatarungan Kauban sila. niya. Classmate sila ni Vegeta o ni Kuan ni kanang Nga nun abot man ka ana. Kapag kalayo ra man ana Dragon Balls man imong gisgutan. Dili man na related sa science. Ako pangutanan nimo bahin sa science nga subject. What is science? Science. Super Science lagi. Dili San gani na mo. Goku. Dili lagi na mo'y answer. Ako po trabahan sa science. Tapos na kaaning graduhan na himan-himan mo kagibag unsa ng science? Absent lang ko ana, mamoy. Absent mauna. Tangtangan ng middle. Tangtangan ng middle nimo kay dili bagay nga magbidal-bidal kay weso tag imong utok. Nga ako mama, hatag malitson, ma'am. Bahalag mo hatag dili ako dawaton. Tangtangan ng middle nimo kay wa kay angay. Tumbong ka, ma'am. Nagmiddle-middle ka na simple kay Sumbong puta na ka, dili mama, ka katubag. na ako, Oy sumbong. Patawag ko na imong mama la kuan ha. Pari ay imong mama ikaw ma. Ipada imong papa. Hasang lula nimo. Takto ba to kuano? Ayaw nagpangatarungan. Lakon si Boy Palpak, ma'am. Pasag daan na. Hilak ron. Hilak ron kay kusnito ko ng buka nimo. Ma'am. Sige, Takto niya to ako. mga tarungan pa jud ka. Mga tarungan pa jud ka. Imuha na ayog paminaw ana ni Boy Palpak Jasmine na kay basi mo takdan ka kasakto tong tubag nimo ganina. Ay paminaw ana. Tama na science, ma'am, be. Science gusto kang makadungog? Utana man ka, sige. man di ay ka. Maog ako gani ang maestra gani. Siyempre, kibaw jud kung unsa akong eleksyon. Wata ka. Nangutana ko sa akong mga estudyante kung naabas na kamahuan kung unsa ng science. Wata kang utanan ako. Wa man ko magtuon. Ika nakatuon man ka, ika ta mo tubag ana.
Kay bao gani ko sa answer gani, nangutana lang ko sa estudyante kay mao man ako itudlo ninyo bahin man sa science. Giuntam na, bi. Ako na lang. Science is the pursuit and application of knowledge and understanding of the natural and social world following a systematic methodology based on evidence. Mauna. Sige, eskwela pa niyang wala sa utok ha.